guys, magandang araw. Magandang araw sa inyong lahat. Welcome sa ako ang YouTube channel. O ngayong araw na ito guys, naisipan kong pumunta sa isang tao na yung malapit lang sa amin guys, nga nakatira lang siya ng dag-isa. At itong tao na ito guys, sa tingin ko mabait talaga. Deserve niya ang maliit na pinaskuhan na ibibigay ko sa kanya. Pasensya na kayo sa Tagalog guys. Tapos kahit ay wala pa ako mag-vlog guys, namimigay na talaga ako ng kunti sa mga kahit wala rin akong pera guys, pero kunti lang makapaligaya sa ibang tao na mas nanginginanglan pa guys ng ng taap tulong. Tapos punta na kami guys ngayon. Sige guys, update ko kayo mamaya guys. Kusuga sa sauan guys eh. Dara guys, nangita mi sa balay ni Palab. Asa man iyang balay? Murag mao naman siguro na yung balaya oh. Kani geng? Kani geng mo na yung balay ni Palab oh. Uy, mo na yung balay ni Palab. Lab! Kumusta Lab? Kumusta? Selamat tahun kan. Ada kamu bertuhan dah eh. Berapa ada orang kita pun nggak tahu. Lagi niya. Kanang gihatag na ni mo win. Oh, nanti nanon. Di kanini pangalan Daraw. Madam. Asa ma, unsa may gihatag nimo? Nantanan. Oh, tanan. Bugat tanan diagin mo inata. Muninggi padani manapis-lat may tanan. Ay tanan diagin niyo. Be, unsa man na? Kami mga kuan sila, mga bursiri nga ni. Daw. Pero problema Ikaw rin kapuyo ane? Ako ra. Ikaw ra kus. Problema sa awa pa. Ora ko dito ko kay dayon. Isirahay na lang nga magpasalamat lang ka lang, magpasalamat ka sa ang Ginoo gihatagan ka madapis-lat. Sige win. Sakit ikaw ra usad diri kapuyo di ay. Problema sa awa dai. Ano ka mga sawa? Magpapirabuhay o taman sa sponsor ko. Nagpares lang di mo. Win eh. Ah. Hindi ko ka-afford Mga ulit na tao. Unya, piliin ko no nila bo. Piliin ko no nila. Oh, isukol ko no na lab. Sakto ba na? O, pato win. Isa ning garden dire. Isukol ko no na. Ya, mga. Hindi muna. Ikaw na pilihan ko sa Madam Pislat. Nakiling ko ba niya? Di ko. So lab, atay pa sa istorya sa lab. Asa man day mong mama lab? Patay na naman eh. Ha? Patay na naman. Kusga kay di man kabati ko. Kay bungol. Salamate si Madam Pislat. Bungol man ko. Imong papa. Patay na. Patay na. Pila na edad ni mo ron? Tinta. Ha? Karong 22, si Tinta. Magsitinta ka karong 22 sa December. Oo. Daw din ang Pasko og pinaskuhan oh. Pinaskuhan og minirdihan lab. My God. Ha? May go kuan na kuno to lab maka kuan ba na marang ba na nimo lab. Kana ikuan kuno wen i-plaster. Oo. Ha? Tangan na gamay man to. Ikaw sa nga dong alap. Pagpasalamat ka sa Madam Pislat. Kisa may ikaw rin kapuyo dire. Oo, ako ra. Unya kisa may magluto ikaw rasad. Ako ra sad. Oh. Si Tinta na di ka lab. Karong 22 rag ko magtinta. Matay no. Salingan mo Mura man pagbata. Mura niya pila edad nimo wen. 55. Ha? Say? Tanos kamera wen. Oo. 56 sa tao ko sa say. Asa man ka ni tan-aw ba dapit? Ha? Naraman dahil na suwini. Dara. Unya, lab. Mao na to lab, di lami magdugay lab.
Kay Oo. nato na nako ang imong pinaskuhan. So dili na jud ka maluyag adto nako love. Hindi na yung tao. Pero usa pa isang ragil magpasalamat yun sa pagpasalamat lap sa pinaskuhang nadawat. Sa Eh, kang Madam Pislak. daghang salamat. Dengan salamat Madam Maraming Pislak. salamat po daw pinat. Oh. Ya, adto na mila ba? Sige, ayo kay baw ka na mo abli. Kung sana imong Okay, mga nila, pagkakuan kay kadaghan na dugan na imong murot. Okay na. Dugay morok na. Uga na mo Ro na makaon ra ba na usa kana tay di ka kibaw nga makaon na. Di ka kay baw makaon na labo. Ayun. Kana Kana tingin mo nang ilabay lab. para pang snacks na nimo. Ipares sa span. Oo, na. Kaya Oh, pag snacks na kutsara ala na. Kutsara ablihon nimo nya dayon kutsaraon. Ah. Ana bitay-bitay man waday ka malita. Lab dagaan ta niya kag malita lab. Nako malita dito. Pero dako kita pagpasalamat sa Madam Pislak. Usmalap. Pag istorya nga, dako kita pasalamat sa Madam Pislak. Nga gamay ra ng pinaskuhan pero makasalba sana sa pila ka adlaw nga ano. Unan pa na ni Madam Okay Pislak. lab. Mahurot ito. Are na may lab. Oh. Unsa may kasuti lab? Salamat ang dahil ko ni Madam Pislak. Sige.